Maayong adlaw noy. Nakakaon na ba mong tinunuan nga manla? For to this video, magtuno tag manla ron guys. Parisa na tog saging dinungag diha dapita. Sa di mapadugay-dugay ato na sugda ato proseso diha. So maayong adlaw guys. Daily routine na to maninlig sa atong tugkaran. Mao ni atong permanente trabaho kada buntag. Di na to dugay-dugayon tudluan ta mo unsa pagpanguhag manla. Basic lang kayo, dapat na kay 200 pesos sa kilid sa imong purul. Unya, imo na ng ukuyon diha ng manla. Dapat maginahinay yun ka. Aron di na matugaw ng manla ba? O ano raw? Now. O diba basic ra kayo? Instant nga manla dayon guys. Waray 5 minutes manla na napo kabuok. Diba basic ra kayo panguhag manla? Sa di pa madugay-dugay, proseso na ta diha. I-plaster ang kaguran. Matik ang lobby diha dapita. Sa di pa magdugay-dugay ato nang panita na mura gusla na yung laki diha. So basic na dugay nilutuon na to guys. Balik ko muna dugay sa amo ang lugar ng pagkauna. Gamitan na iskilibagdok na takiliran ba. Matik transition na paspasan na itong kago da dapita. Kaya mura kisi-kisi yung bahaw dapita ron diha ba. I-plaster ang super kalan. Matik at tataran. Paluapan sa panakot o kutsilyo. Di na dugay-dugayon na ito ang hiwaon ng mga lamasers diya. Pag hinag-hiwa diya kay yayay ko na yung mga lamasers diya. Basic na kayo na yung pagaluto guys. Moro na itong mga lamas diya. Tuluro nakaklase diya. Sa di pa ito magsugod ato po na pagkapinag-brush diya. Kanara ko kung kinamagawa ang buling atong kuhaon. Di na ito pala biyag limpyo kay naasa huga ang lami. Gwapo. Nagkok yung paak ba. Di na ito dugay-dugayon ato na nagisaho ng atong mga panakot diya. Gamit yan yung Bachelor of Science in Cooking and Style ba. Itingob ka nagho datanan ay. Automatic halo-haloon gina. Makita na iskiribagdok na dapita. Ato na naisunog salang ng mamanla na dapita. Kaya imrong excited na sa mo diha kung sa resulta ani pagalutoa ba. Namao ba ka ni? Basta katsambahan di gudi masipyat. Ato na ni follow up atong lapsaw nga tuno da dapita guys. Kaya aron mo ni mo bukal learns da ba sa atong manla ba. Sa bligag asin. Bitsin. Paluapan og magic sarap da dapita guys. Amurag pahit sa ginati pagkatimplaha. Automatic ato dun sa nang kutaw-kutawon da dapita. Pero kay pabukalon sa nato magluto sa tag saging diri. Saging hilaw ba. Magdungag na puta diri kay udto naman. Di pud magsilbi og saging ipares dapat na si kanon. Kay lisod dag mapingis ta niya tong kaon ron. Iplastada na nato diha ay. Andamo na to tong sawsawan ng ginamos guys. Lunos na kaya itong ginamos na dapita. Hiwa o na itong agri. Kaya lami man na parisag agri na itong ginamos. Automatic na po tayo buongon dili dapita guys. Panghimaga sabay naghumagkaon ron ba. Kaya wa na mura nagkisi-kisi na itong saging dili dapita. Bukal na na. Automatic transition na wa na. Finish na. I-plaster na sa lantay na itong power kayo nga saging dapita o ginamos. Kani din dapita guys. Gibalhin sa kayo ang atong manla. Kaya nahutda na gas atong super kalan. Dali kay bukal diri dapita oy. Awa na guys, mao na guys, min ibin din dapita diri Kisi-kisig yung bakaw ani andama ng bakaw da mel. Pop ko di gyud pangakapanapon ning bakaw ba. Bukay og paak ba. Pare sa kok. Ab.